Hey, what's up guys? So na si Lola. Happy birthday Lola. Lola! Lala! Happy birthday la! Happy birthday daw la! Happy birthday! Happy birthday! So guys, nagbuhat may kwan guys, littering guys, happy birthday Lola Luncia guys. Nice. Isa nitabang sa guys, si Shay Tura. Shout out. Tapos napodres si Jang guys. Oh, chill kayo ni. Banda lang yun, hindi na pwede kuhan. Hindi, turak lang malakas. What? Ay, napodres si kwan, Hanajil. It was at this moment he knew. He fucked up. Paano sa bis mag-Hanajil? Yung puro. Naubog na si Lola guys, naubog. Really, nigga? Oh. Naubog. Paano masabi? Basod na. Ikaw ragang, ikaw ra jud ang igugmaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. Tulog. Lasing, hubog. Ate Kun! Hoy! Natutulog ako, nakikita ko sa mga radyo. Hello guys, naubog si Lola guys, no, natulog siya, kaya hubog kayo siya guys. Nadali si Lola guys, natulog guys, natutanahon guys. Oh. Sulit paping na. What? Way dayo ani ha. Isa ra ni Kirya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Yay! Bira. Ayaw, sigarilyo ko ah. Init daw, init. Hinaya. Sige, bira. Sige. Hala. Sige. Sige, pabus. Balik tayo kung na. Hala, sige. Hala. Happy birthday. Hala. It was at this moment he knew. He fucked up. Orang ang tulog na. Sige, kulit ka sa mama niya. Sige.
Ay, nagrate. Ha? Ano yung lantan na naman ni Sarita? Teka mo sayaw. Wala, wala, wala. Wala. La, kami duhala. Oh, hawakin mo daw la, hawakin mo raw. Oh, lagi tai. Ha? Agay! Pili, sulod. Ni masuko, ay masuko. Dili sa paihap lagi. Nahitabo niya. Ako yung kubaron. Oh, tunawa ra, tunawa. Nada may tabo, siya rin pabayron. Nana may kwarta. Balakungkung. Kisa ito lang ang anak si Munaw. Suko ka? Wala ko suko, wala ko suko. Dugan may pangatag sa kuno. Ayaw ni Kirati. Karagan ba na oy, di mo na mahurt nimo. Ang tuwangan ako, milabot ani. Uy, Kana ko violet tapos oo na. Tunawa, ginuklop. Tunawa. So guys, wala ni dayo guys, puro ron mga silingan, mga pariente o mga igagaw. Narami diriya, chill, wala dayo, bawal dayo guys kasi. So, happy kay ko kay 83 na akong birthday sa akong lula, guys. Oh my God! Ang akong lula, himsog og stay happy. So, karon guys, no, daghan kay ko mga bisita, guys. So, nalipad yung mayo kay naang mga bisita sa akong mga parente. So, akong mga isuon na dito. Sila Chadi, sila Joy Joy, uban mga grupo no guys, grupo na ko diri na diri guys. Karon ningaw kami diri guys kay siyempre nakauban di balik niya akong lula pod. Nakasabay na ako lula sa akong birthday guys kay birthday niya sabay sa kuha jud tunyo kulira lang malakas. Karon ato na itong mga tropa to guys. Bisita man nyo ngayon. Gago!